Maayong hapon kanatong tanan. Maayong hapon, palihog kog ingna imong abay ug maayong hapon. Salamat sa Ginoo nga kita karon nakatapok na usab diha sa pagsimba sa atoang Dios ug sa pag-utingkay, pagtuon sa iyang pulong usab karong kahaponon. Salamat sa Ginoo sa matag usa nga naa dinhi karon. Karong kahaponon, padayon kita nga magaistorya kabahin sa mga giistorya ni Ginoong Hesus dito sa Mateo Kapitulo 13. Murag pila ka bulan nagayud kita gatuon sa libro sa Mateo ug naapay umaabot ka pila ka mga bulan nga atoa gayong makumpleto ug masabtan ang pulong sa Dios pinaagi diha sa libro ni Mateo. Karong kahaponon excited kaayo ko nga makig-istorya kaninyo niini kay usa kini siya ka mensahe sa ebanghelyo ni Jesus or sa in English pa the Gospel of the Lord Jesus Christ, pero mao kini ang parte nga permente dili kaayo nato mahisgutan or kung mahisgutan man galing kanang murag maikog ta gamay ba. Murag aduna tay hesitation sa pag-istorya ug ingon ani ilabi na og mag-share kita og gospel. Before ta mo anha samtang gatuon ko aning ato ang pagaistoryahan karong kahaponon, usa sa ako ang nabantayan kay kining ato ang usa ka kultura nato diri sa Pilipinas nga naatay daghang mga tuo-tuo, no? Bisan pa nga unsa ni panahon na sa millennial ug zennial karong panahon na computer age, social media age, naa di ay gihapoy mga daghang tuo-tuo nga gituhuan ilabi na dinhi sa Pilipinas. So ako ang gilantaw naa kunoy top 8, 8 ka buok, no? Top 8 nga tuo-tuo sa mga Pinoy. Ato aning ilang taon kung naapil bata aning mga tuo-tuo nato diha, no? Bantayan nato. Una, number 1 kuno nga tuo-tuo sa mga Pinoy kay ingon ani. Bawal manilhig og gabii kay mawala ang swerte. So di gyud daw mo manilhig og gabii kay kini nga swerte kabahin gyud daw ni kwarta. Specific gyud ni nga swerte. So morning tuo-tuo sa murag na kakita kog naay gisiko ba. So murag wala na siya sa Biblia mga igsoon ha. Basig mo ingon mo unsa maning jikap oy. So top 8 ni siya nga tuo-tuo sa mga Pinoy. Ikaduha, bawal kuno mo kanta samtang nagluto kay dili gyud daw ka maminyo kung mga single diha. No, ug magluto ng mga single diha, dili gyud daw ka pwede mo kanta samtang galuto kay di gyud daw ka maminyo. Basin og ni kanta ka ni adtong miaging adlaw ha. Ikatulo, kung tulo mo kabuok nga nagpa-picture, ang tunga-tunga kuno mo'y una mamatay. So maunang dili gyud pwede nga tulo lang mubirag yung kag ikaupat. No? Para duha mo kabuok una mamatay. May tuo sa mga Pinoy, no? Ikaupat, ambot og mutuo mo ani. No? Bawal manudlay sa gabi kay malas. Na dili manudlay gabi kay ako, wala naman ko'y sudlay-sudlay kay mahurot naman ni og sudlayan. No? So, katong mga bagag-baga og buhok diha, bawal kuno manudlay og gabi. Ikalima, top 8 ra na siya, di na siya top 10. Para dili bugason. Ay, mga bugason diha. Niyak na dayon, no? Ipahid kuno ang permirong, in English nako para dili luod. No, ang permirong menstrual period sa imong naong na mga babayi gyud ni para gyud dis babayi. No, mao kining naaro ba tay mga doktora diri dok, pwede ninyo Ayo. Okay. Sunod na kay murag luod-luod ni ba? Okay, number 6, top 8 nga tuo-tuo sa mga Pinoy. Bawal matulog kung basa ang buhok kay either mabuang ka or mabuta ka inig kaugma. No? Murag nakadungog ta na ba ako nakadungog ko ana.
no? Dili lang ko moingon og asa gikan. Okay, number 7. Kung imong mapaakan ang imong dila, naa kunoy naghinumdum or naghisgot kanimo, no? No, murag ka-relate ta ani ba kay naagyoy murag ingon ani usahay, no? Ikawalo, last. Ang mga minyo dili dapat mukaon sa isa ka plato, no? Kay magbulag ranya mo, no? Manay mga mga minyo diha di daw mo pwede mukaos usa ka plato kay kadtong mga naay bitter diha magbulag ranya mo. So mao ko nini ang top 8 nga tuo-tuo sa mga Pinoy all over the Philippines. Mao ni ginatawag nga superstition diri sa Pilipinas pagkadaghana. Pero kabaluta bisan sa gawas sa western world daghan di ay gihapog mga superstition, no? Kanang itom nga iring nga malas gikan na sa ilaha dili na sa atoa. Kanang moagi kag ilalom sa kanang hagdanan kay malason ka gikan gihapon na sa western nga superstition. So it's not only in the Philippines nga naatay mga tuo-tuo or superstition, but it's actually all over the world na ay mga superstition or superstitious belief. Nganong naamay mga tuo-tuo ang mga tao or kita dinhi sa Pilipinas nganong daghan man tag tuo-tuo? Matud pa sa psychologist, ang kini kunong tuo-tuo or superstition kay usa kuno ni ka paningkamot sa mga tao nga iyang masabtan ang mga panghitabo sa kalibutan, ilabi na kadtong mga misteryoso. Ang una gyud ana kay kanang kaugmaon. Dili man ta kabalo og unsay atong kaugmaon. So maunang magbuhat-buhat kita og tuo-tuo nga para may na lang murag ato ang makontrol or masabtan ang atong kaugmaon, dili ba? No, maunang buhaton ko ni dapat ang samin kay didto gayud atubang sa CR ambot og tinuod ba na para inig kaugma damlag swerte, no? Daghag swerte. So in other words, it's an effort sa mga tao nga kontrolon ang kaugmaon, no? Kontrolon nato nga mudaog gyud ang Alaska sa championship sa PBA. So maunang dili nako labhan ang ako ang t-shirt nga gisulob sa una katong miaging tuig kay ni champion man ang Alaska. Katong ambot kinsa bay champion sa PBA last year. So naay mga ingon nana nga tutuno nga basta suoton nako ni nga t-shirt or kini nga jersey mudaog gyud Miss Basketball. Og dili nako ni suoton apildi mi. No, naay mga swertihon nga mga gamit ba. So it's an effort to try to control your future. Kabalo mo og unsay pinakadako nga tuo-tuo nga gibuhat sa kalibutan or gihuna-huna sa kalibutan nga nahimo siyang institusyon or relihiyon kay kining kabahin sa inig kahuman sa kamatayon. Unsa may mahitabo inig mahuman o inig kamatay after death, unsa may mahitabo, and nobody that is alive kabalo ni ana kay wala man ta nakaagi og kamatayon. So mao nang daghan kayo og tuo-tuo kabahin sa kamatayon nga karon nahimo na siyang dagkong mga relihiyon sa kalibutan. Naay tuo-tuo nga kung mamatay ka, matawo kag balik. We call that reincarnation ug nahimo na siyang dako kayo nga relihiyon sa Hinduism ug relihiyon sa Buddhism, no? Tungod sa itry nato og control kung unsa may mahitabo inig kahuman sa kamatayon. Naapoy uban nga og mamatay ka, labi na og namatay ka sa pagpamuhat or paghatag sa imong kaugalingon diha sa imuhang Dios. Inig-abot didto nimo asa man ka padulong naa kay 72 ka mga birhen gahulat nimo. Maunang daghan kaayong mga tao nga willing magpakamatay, musuot og bomba sa ilang lawas
aron para inig kamatay nila adunay mga birhen nga gahulat nila didto sa langit. So daghan kayo og mga tuo og daghan kayo og mga tinuhuan nga karon nahimo na siyang dako kayo nga relihiyon, nahimo siyang lucrative nga business, no, para itry lang gyud og unsa ni kanang control kung unsa ang kaugmaon. Nakarong kahaponon ato ang tun-an kung unsa may panlantaw niini sa Biblia. Unsa may gisulti sa Biblia kabahin sa tawo inig kahuman nga siya mamatay, unsay naa kaniya. Ang title sa ato ang mensahe karong kahaponon kay ang pagbahinay. Ibalik nako ha. Diri siya ang pagbahinay. Kung naa ka mo'y Biblia, abliha sa Mateo kapitulo 13, 47 hantod sa 52. Mauni siya ang I think ikapito nga pasumbingay ni Ginoong Hesus kabahin sa gingharian sa Dios, kabahin sa pagdumala sa Dios sa tanan niyang hinimo dinhi sa kalibutan. Atuwa kining lantawon kay dinhi gihisgutan ni Hesus kining kabahin sa kamatayon ug ikahuman sa kamatayon. Sugod ta sa 47. Nagsugod ang pasumbingay ni Mateo sa 47 sa pulong nga usab. Usab. Kung sa in English, again. So murag gibalik-balik na ni Jesus. In other words, kini nga topiko, kini nga pagpasumbingay kabahin sa gingharian sa langit or gingharian sa Dios, kapila na niya giistorya, kapila na niya gitudlo. And to our educators here, kanang mga maestra nato ug mga manunudlo nato, kabalo kita kung unsay power of repetition. Nga balik-balikon nimo ang imuhang istorya hantod makaton ang mga nanay diri kay kabalo gayud anak. No nga balik-balikon gayud nga ang mga anak sakit na kayong dalunggan kay balik-balik ni si mama. Usahay pod ang mga bana, kasabot pod ni ana, kay ang ilahang asawa, bisan og katong pulo, katuig na niya nga sala, mahinumduman gyapon. It's a repetition, pagbalik-balik, aron masabtan gayud. And at this, kini nga pagtudlo or pasumbingay ni Jesus, kabahin kini sa gingharian sa langit, usab ang gingharian sa langit, or ang pagdumala sa Dios sa iyang mga hinimo dinhi sa kalibutan kay susama niini nga pasumbingay. Susama niini nga pasumbingay. Atuha kining lantawon ug tukion kung unsa kini nga pasumbingay. Niingon si Jesus, ang gingharian sa langit kay sama sa usa ka pukot nga gitaktak ngadto sa dagat ug nakakuhag mga isda nga nagkalain-lain. Kung mulantaw ta niini sa pulong nga pukot, naatay perspective og katong mga dili man siguro ta mangisda ay diri no, naa siguro iuban nakaagi og pagpangisda. Ang atong huna-huna kay kadtong pukot nga lingin unya atong ilabog or ilabog kung makakita ang mga mangisda og kanang daghang isda gatapok iyang ilabog unya iyang birahon aron matapok ug makuha. But this is not the kind of pagpangisda ang gisulti ni Ginoong Hesus. Dili ni siya pagpamukot kundi pagbaling, no? Salamat kay Rainford nga giingnan ko niya kanang baling. Actually nakahinumdum ko nga kadtong gamay pa ko naa di ay may kanang baruto duha ka buok nga diin manguhag isda pinaagi sa pagbaling nga kanang magbutang sila pukot ilang ilibot sa dako kayo nga lugar unya maghinay-hinay sila og paduol hantud makakuha og daghan kaayong klase. I think I was around 7 years old atong panahon na makahinumdum pagyud ko nga nagpalawod kami
kay naalagi kanang pasalamat, no? Pasalamat daw sa Ginoo, thanksgiving tungod sa pila na ka mga simana nga diin kami nakakuha og daghang mga salapi tungod ni adtong duha ka baruto nga napalit sa ako ang amahan. So nagpadulong mislawod unya tingala ko nga naamay gigunitan ako ang papa og kanang duha ka tanduay nga plat. Unya before gihulog ang pukot, ang katong duha ka tanduay nga plat kay gilabay sa dagat. Wala imna. Gilabay ras dagat. Nangutan ako, pa, nganong imo man tong gilabay? Siya nga, dong mautoy paagis pagpasalamat. Ang duha ka tanduay, ilabay nimo, unya, karon makita nimo daghan kay tag makuha nga isda. Kung una-una din ko palahubog sigurong Ginoo, no? Kay duha ka tanduay man, kuhaon niya to dito. Pero murag na, kung sa unsa ni kaning sa basakan pa kay puti nga manok ilang no padugo dito di ay dagat duha ka tanduay nga plat may ilabay nila para daghag makuha ug tuod man daghan kay nakuha bro. Daghan kay nakuha kay baling man no kanang unsa ni ilibot ang pukot unya hinay-hinayon og bira nga diin makuha siyang tanan unya pag-ablig yun sa pukot, dito na sa baruto, daghan kay nahulog, klase-klase, lami kay lantawon, na ay mga shrimp, na ay dagkong isda, na ay gagmayng isda. Grabe, kanang murag, sagana kayo ba? Grabe, gyud ni tagaan na to, sani, tanduay ang Ginoo para permintig ingon ani. 7 years old good no. So, bantay-bantayan na to unsay atong itudlos atong anak ha kay bisag 7 years old ko makahinumdum man ko atong panahon na. Sayop kay nga panudlo sa akong amahan. Apan inana siya klase nga pagdakop sa isda. Makakita pug ko ato ani usahay nga mga unsa ni kanang dili na kinahanglag barko. Kundili ang mga tawo or ang mga mangingisda gikan sa mala mulangoy sila didto kanang unahan gamay pero gabit-bit og usa ka end sa pukot. Unya ilahang tuyukon, unya balingon nila, birahon dayon nila ang kaning pukot. So dako kayo ang coverage sa area nga ilang makuha kining mga isda. Pero kini nga pasumbingay ni Jesus, kanang atong bisag unsa na kadako nga barko nga ibaling, layo ra na siya sa kadako sa atoang kadagatan, no? Pero kini nga baling sa gingharian sa langit, usa kini siya kahilabihan kadako nga pukot nga ang tibuok kalibutan masulod niini. Ingon ana ni siya kadako nga pukot. Ug sa kana pong pagbaling, ug imagine nimo kung ikaw ang isda ni anang panahona, sa pagsugod sa pagbaling galangoy-langoy kadidto, dili nimo actually matikdan nga nadakpan na ka. Usahay masanghiran nimo tong tumoy sa pukot pero okay ra diri ra ko mulangoy dako pa man ang dagat. Usahay po dinhis kalibutan ingon ana usab ang mga mindset sa mga tawo. Naay ubang tawo nga gahon-ahon nga wala may Ginoo. Wala sila nakabalo nga kining pukot nga sama sa gingharian sa langit naa na kini sa tibuok kalibutan ug gahinay-hinay na og bira ang Dios niini kay hapit naman mubalik si Jesus. Pero ang uban kay tungod okay pa ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Okay ra. Unya ra ko mo alagad sa Dios kung kanang nagtinga nako. No, naatay mga madunggan nga mga ingon-ana nga istorya. Wala sila kabalo nga dili mahibaluan kung kanus-a mo balik si Jesus. So kini nga pasumbingay naggitaktak or gipukot or gibaling ang tibuok kalibutan ug kaning mga nagkalain-lain nga mga isda garepresentar kanimo ug kanako nga nadakpan ni ining baling. So walay exempted. Tanan nabaling pareho pud ni sa kadtong miagi nga pasumbingay nga gialaw lang sa gardener nga motubo ang sagbot, ang weeds ug ang katong humay. Sige patubuan lang na sila.
So sa tibuok kalibutan, gatubo lang ang mga dautan, gatubo usab ang mga maayong tawo, dungan. Pero bantay lang ni ana ang katong farmer. Kay moabot ang panahon sa ting-ani. Anihon ko ni silang tanan, unya ako ang bahinon ug kinsa kadtong mga sagbot ug kinsa pod kadtong mga tinuod gayud nga humay. Ingon ani usab ang nahitabo kay sa 48, no? Niingon dinhi kay ug sa napuno na kining baling gipanagbutad sa mga tawo ngadto sa baybayon or gibira sa mga tawo ngadto sa baybayon ug kanang maabot na sa mala didto na mailhan sa mga isda nga uy nadakpan di ay ko. But then by this time ulahin ang tanan. Kadtong didto pag swimming although nasaghiran na, nakadungog na sa gospel, kay kining pukot mao man ni ang ebanghelyo ni Ginoong Hesus, the good news of the kingdom, ang kinabuhi ug ang pagwali, mga pagtudlo ni Hesukristo, the good news, ang uban nakadungog na. Pero dili ra ko kay matud pa sa niaging Domingo, lingaw pa man kaayo ako ang kinabuhi. Dili pa man ako gusto undangon kining enjoy kaayo ko nga sala. Unya na lagi ug magtinga nako, diha nako mangayog pasaylo sa Ginoo ug mobalik sa iyaha ug magserbisyo sa iyaha. Usaon pa pagserbisyo nga gatinga naman ka? But then by this time naabot na sa mala, didto pa naka-analyze ang mga isda nga uy nadakpan di ay ko, and by this time, ulahin na ang tanan, kay nga naman, ang mga mangingisda ng lingkod sila, ug ilang gipili ang maayong isda, ug gibutang kini sa usa ka sudlanan. And we know nga kining sudlanan, maayo kini nga sudlanan para sa mga isda nga maayo. Apan ang mga walay pulos, unsa ka may mga isda nga walay pulos, no? Dili man ko kaning mangingisda god. O butiti, ay sakto basig butiti. Mga way pulos, mga butiti, di unsa man pagkaon, di man na makaon ng butiti. No? Ug uban pa siguro kanang mga gired tide nga mga isda diha. Di man na pwede kaunon. Kining mga walay pulos ilang gisalibay or gilabay, no? Mura maggisalabay, no? Lahi pud nang salabay, ha. Nagya po nas dagat, pero ilahang gilabay asa man ni padulong. Sama unya ni ana ang mahitabo inig katapos na sa kapanahunan. In other words, sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus, mauna ng panahon nga ulahin na. Or sa panahon nga mamatay na ka, mao po na panahon nga ulahin na. Niingon diri nga sa kanang kapanahona ang mga manulunda manggula or ang mga anghel manggula ug ang mga dautan ilang lainon bahinon ang dautan ug ang matarong. Kining dautan kay kining mga tawo nga bisan nakadungog na sa maayong balita sa ebanghelyo ni Kristo or bisan nakakita na sa ebidensya nga naay Dios apan ilang gisalikway kini, wala nila gidawat ang libre nga regalo pinaagi sa grasya sa Dios, ang regalo sa kaluwasan pinaagi sa atong pagtuo kang Ginoong Hesus. Wala, gisalikway kay enjoy palagi. Di nila i-give up ang ilahang gusto ni ining kalibutana kay wala nila na-realize nga naa pa di ay mas maayo nga mga butang gikan kang Hesus. Maunay mga pagwali nato miaging Domingo. Gibahin or gilahi kini sila ngadto sa mga matarong. Ato ang hinumduman pud kini kay basin unya nga paningkamutan nato ang ato ang pagkamatarong. Dili na ang pasabot ni Ginoong Hesus
Kay klaro man nga giingon ni Ginoong Hesus ug sa Biblia nga wala gayoy matarong kanato ni isa, wala. Ang imong pagkamatarong mura kana siya og bulingon sa atubangan sa Dios. Wala. Kita gipakamatarong sa Dios pinaagi sa iyang kaluoy. Tungod sa iyang kaluoy kanimo ug kanako. Naluoy ang Dios nga dili gyud galantaw siya kanimo ug kanako. Di man gyud niya kaya luwason ang iyang kaugalingon kay dili man gayud kita matarong ug iyang gipadala si Ginoong Hesus nga nahimong sudlanan sa atong mga sala. Gidala ni Jesus ang atoang mga sala didto sa krus sa Kalbaryo ug pinaagi sa iyang pagkamatay. Gilubong usab niya ang imong ug akong mga sala. Ug kinsa katong mutuo ug mosalig kang Ginoong Hesus ubanan sa repent sa atoang mga kasalanan, mao kadto mo'y sa pulong ni Pablo gisaninanaan ni Jesus. We are clothed with the righteousness of Christ. Unsay nahitabo diha, mao kana ang pulong nga justification. Duha ka buok nga nahitabo. Sa una, naatay biste nga hilabihan kahugaw tungod sa atong sala. Pinaagi sa justification ni Ginoong Hesus, sa gibuhat ni Hesus dito sa cross, iyahang gikuha kanang atoang biste nga hilabihan kahugaw. Iyang gikuha ang imuhang sala gikan kanimo. Gikuha niya ug iyang gilubong kauban sa iyang pagkamatay. Ug pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, gitagaan kita niya og bag-ong biste. As white as snow. Maunang matawag na kakaron og matarong, dili tungod kay ikaw maoy naningkamot sa imong pagkamatarong, kundili tungod kang Ginoong Hesus nga imuhang gisaligan sa tibuok nimong kasing-kasing. Ug diha-diha, ikaw adunay biste nga puti. Unya sa panahon na sa pagbalik ni Jesus or gitawag kini sa gospel nga dakong piyesta, the banquet feast. Galantaw-lantaw ang Dios sa mga tawo nga gasuot og sakto nga biste. Kadtong biste nga gihatag ni Ginoong Hesus kanato. Ug moingon siya nga, uy, welcome akong mga special guest. Mao kini mao'y gibutangan adtong usa ka sudlanan nga sa maayong isda. Ug makakita ang Dios ug usa ka tawo nga dili mao ang biste. Bisag unsa pa na kagwapa ga gold pa na ang imuhang biste, kung dili na mao nga sanina, iyaha kang kuhaon ug ilabog. Asaman kini atong klaruhon kay mao kini ang usa ka punto gayud niining pasumbingay ni Jesus. Bersikulo 50, ug ilang ilabay kini ngadto sa hudno nga magadilaab or a fiery furnace. Makahinumdum ta sa storya ni Daniel ug iyang mga amigo. Si Daniel ug iyang amigo, asa ganito sila gilabog sa usa ka lugar nga gadilaab. It's also called the fiery furnace. The same set of words, hudno nga nagadilaab. In other words, Hebrohanon nga panghuna-una. Makahuna-una dayon sila og usa ka lugar nga hilabihan ka grabe ang paglutos. Ilabihan ka sakit, ilabihan ka init, ug hilabihan ang torment. And didto nga lugar gidungagan pa gyud ni Jesus, wala ni kanang lipod-lipod si Jesus, ug ningon si Jesus, niadtong lugara ang mga tawo managpanghilak, magahilak, magaagulo, mao gyud nay mas lalom pa gayud ana, ug managkagot sa ilang mga ngipon. Makatupad lang gani ka inig gabii kanang tawo nga gakagot ang ngipon, no? Murag maglisod po gani kag tulog.
Samot na ning lugara nga gakagot ang imuhang ngipon tungod sa kasakit ug hilabihan ka grabe nga experience. Ato kining klaruhon kay maulagi katong miaging adlaw nangutana ko isip usa ka survey nga murag few people rapod ako ang gipangutana nga unsa may imuhang nahibaluan or unsa may gitudlo na kabahin sa imo sa GCAF about hell or impyerno. The answer was dili man gyud sa direct nga pagtudlo about hell kundili ako alang nadunggan sa ako ang mga parents o sa mga leaders nato diri sa GCAF nga usa kana siya nga lugar nga grabe ang kalayo, a lake of fire nga dili madunot ang imuhang panit apan gasigi ka og experience sa kasakit all the days of your forever no, all the days of your afterlife. Unya naa kunoy mga ulod nga musulod sa imuhang mata, and I think naaman po na mga maggots nga na-mention ni Jesus Christ. And at the same time usa siya ka lugar nga hilabihan ka ngit-ngit. Gimension na actually ni Jesus Christ, the outer darkness. Apan maglisod ta og imagine, kay imagine nimo, gadilaab ang kalayo, apan grabe kang ngit-ngit. Unsahon man na nimo pag-imagine? Now I want us to understand nga, niining puntuha, if you look at the whole Bible, naa may mga hints of teaching about hell. Pero ang pinakagrabe gyud nga gatudlo about hell kay si Jesus. Nga naman. Well, klaro lang, kabalumantang nga si Jesus, siya ang gahimo sa tibuok universe. He is the Alpha and the Omega. Siya ang sinugdan, siya usab ang katapusan. In other words, si Jesus kabalo kung unsa kining hell. Maunang siya maoy naay katungod nga mutudlo ug daghang panudlo kabahin sa impyerno. Pero ang problema karon kay ang atuang panghuna-una ug atuang pagdungog limited man. Limited by language, limited by the way we imagine things. Sumao kini ang mga eksplanasyon ni Ginoong Hesus kabahin sa hell or sa Greek word Gehenna. Pero ato ang lantawon kung kanus amang gyud ni mahitabo. Na ako'y gibuhat nga picture aron mahulagway nato kini. Ibutang ta nga kining square mao kini ang atoang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Although dako ra na siya, mas maayo na siya pagamyon kay matud pa sa Biblia, ang atoang kinabuhi kay muralag aso nga naa karon unya mawala. Pag panahon nga kita mamatay na ta, asa ta padulong. Nag-record ang Luke, murag usa ni siya sa klaro nga pagtudlo ni Ginoong Hesus sa Luke chapter, I think it was Luke chapter 9, nga sinumdum ta si Lazarus and the rich man. Nga nayo sa kalugar, nga ginatawag kini og paraiso. So kini nga duha ka lugar, kay mao ni siya ang Hades, afterlife. Sa pulong sa Hebrehanon or sa Griego, ang Hades, the afterlife. Naay duha ka lugar nga gimension didto. Si Jesus samtang siya naa sa cross, naay usa ka kriminal nga niingon sa iya, Ginoong Hesus, hinumdumi ako sa imuhang sa pagkahuman niining tanan. Niingon si Jesus, karon ug karon dayon nakita niya ang pagtuo niining kriminal. Ingon siya, muuban ka kanako didto sa paraiso. Ug si Lazarus usab niadto didto sa paraiso, gitawag pud ni sa Book of Luke nga Abraham's bosom, or sa Binisaya, sa kiliran ni Abraham. Didto naka-experience siya og the taste of what it is to be really in heaven, sa paraiso. Apan ang katong rich man, og nakasulat usab sa 2 Peter chapter 2 verse 4, napoy usa ka lugar nga gitawag og Tartarus. Gihulagway na didto sa 2 Peter as hell, but actually the Greek word there is the Greek word Tartarus, which is also a place of torment.
Naa didto ang rich man nga while naa siya sa kalibutan, hayahay iyang kinabuhi, lami ang iyang kinabuhi, apan pagkahuman siya namatay, naa siya didto ni ining lugara, Tartarus, where there is torment and torture. Sa tunga ni ana naay usa ka dakong pangpang nga dili pwede moadto ang taga diri moadto sa paraiso mamisita or mangayog asin or unsa ba, dili pwede. Apan ang taga paraiso makakita siya naa didto, nakit-an niya matud pa sa the parable of Lazarus and the rich man. Unya usa pa gyud ang kining naas Tartarus katong rich man nangangyo man siya nga ingna si Abraham nga ug pwede lang iyahang ingnon ang ako ang mga kaigsuunan ug pamilya didto sa yuta. Ingnon niya nga dili na mo pareho kanako. So dili pug ka pwede mo adto balik. Na og kanang naay mamatay unya moingon kay ipakita pug kubi kay gimingaw nako nimo. Ingon ana man akong mama katong bag-o namatay akong papa. Nga siya na lang sa kwarto moingon siya nga dong ipakita pug ko sa imuha. Bantay-bantay ta ana kay dili naman pwede. Ambot og kinsa ka nay magpakita nimo ni anang panahona kay dili naman pwede. Pagkahuman mamatay, matud pa sa libro sa Hebrehanon, aduna dayoy paghusga, judgment. Sa atoang sa dakong simbahan diha sa unahan, diha dapit sa Gaisano, gitawag ni nila og purgatorio. Dili na mao. Kay sa purgatorio, pwede pa man nimo kanang imuhang paningkamutan, no? Dito pila ka libo ka tuig para mo adto ka sa paraiso or dito sa langit, pwede pa man nimo unya og imong pamilya daghag kwarta, bayran nimong kapilya ang pari, muwali din ang pari, magampo sa mga patay, mas madali ka og adtog langit. Luoy gyud tang mga pobre kay di man ta ka afford nila, dugay gyud tas purgatorio. Or usahay, di na gyud ta ka-graduate padung sa langit. But no, the Bible says, after sa kamatayon, adunay paghusga, it's either moadto ka sa paraiso or moadto ka sa hell or kining Tartarus. Pero dili pa ni ang final nga destination. Mubalik si Jesus. Jesus Christ will come and He promised nga mubalik siya ug nianang panahon na naay dakong judgment. The great white throne of judgment nga si Kristo maoy judge. Ang tanan nga nangamatay, ang mga nangamatay nga gatuo kang Ginoong Hesus ug ang mga nangamatay nga mga dautan, banhawon apil ang ilahang lawas. Ug didto sa great white throne of judgment, adunay paghusga. Mao na ni ang giistorya ni Hesus sa kini nga pasumbingay nga naanay pagbahinay. Unya asa padulong ang kining mga gatuo kang Ginoong Hesus, mao na kini ang atoang final nga destination, padulong kita sa permanenteng puy-anan kauban sa presensya sa Dios didto sa langit. And if you would look at the book of Revelations, inyuhan ang basahon, daghan kaayo og mga patsada nga mga butang nga gisulti didto sa langit. Ang sigurado lang gyud ko kay naa kita sa presensya sa Dios, maunay makahimong langit sa langit. Apan kadtong wala gatuo sa Dios, gasalig sa ilang kaugalingon, gasalig sa ilang salapi, gasalig sa unsamang relihiyon ug maayong buhat, pagahusgahan kadto sila ug dadon sila sa usa ka lugar nga gitawag og Gehenna or hell, kauban ni Satanas, ni Antichrist ug uban pang mga anghel nga ning uban kang Satanas didtong lugara. And it is a place of torment. Mao na kini usa ka furnace of fire, gatdilaab nga lugar nga diin adunay paghilak, pagkagot sa mga ngipon tungod sa torture. Na again, lisod kini huna-unaon sa ato ang finite nga panguna-una kining lugara.
But there are few things that we are sure about hell. Number one, matud pa sa Revelation 21:8, it's a fiery lake of burning fire. In other words, usa siya ka lugar. It's a physical place. Gatuo kita ni ana. It's a place nga butanganan sa mga dautan. A fiery lake of burning fire. Ikaduha, in this place, eternal ang punishment. Walay kahumanan, forevermore. Diri na ay forever. Ato aning hinumduman kay naarabay gatudlo usab. Kusog ra ba ni sila manghatag og mga magazine nga ang hell kuno dili gyud kuno siya forever kundi mura lang ka og sunugon unya mawala na dayon. Kanang mura ba og katong wala pa ka natawo, ingon anak kanang murag wala ra ka ga-exist. But that is not really true kung unsay gitudlo sa Bible because that is the opposite of eternal life. This eternal punishment, puro na siya eternal. Matud pa sa Matthew 25:46. And number 3, it is what makes it hell is not really tungod kay grabe ang torment ni anang lugara, because it's a place nga wala ang presensya sa Dios. Which is why probably, this is why Jesus said nga it's a place of darkness. Because God is light. Kung wala si God, it's a place of darkness. Wala ang presensya sa Dios. Maunang aduna gayoy torment, a place of torment. I want us to understand nga ang pagwali sa impyerno, parte kana sa pagwali nato sa ebanghelyo ni Jesus. It's part of the gospel. Many times, lami kayo ta muwali sa gospel kung kadto lang sa gugma sa Dios, no? Gigugma ka sa Dios, na siya plano sa imong kinabuhi. Apan dili nato apilon ang kining pagwali sa impyerno. Kung apilon manggaling, dalion nato kay basig madiscourage. Ingon nila madiscourage niya. Di na niya imong mutuo. Grabe ang atong pagwali sa gugma sa Dios. Sula ka, gigugma gyud ka sa Dios igsuon. Pero nabi ay impyerno, pero gigugma gyud ka sa Dios. But this is the part of the gospel nga dili gyud ta. Dili gyud nato pwede nga dili iwali. Because this is very essential. Kabalo mo, usa kini ang imagination nako. Salamat po kus Ginoo nga grabe ang iyang imagination nga gihatag sa ako. Kay mao kini ang usa ka murag encouragement nako nga motuo kang Ginoong Hesus. Kay nakadamgo man ko. Nakadamgo man ko nga naa ko sa impyerno dito, galangoy-langoy dito sa kalayo. Unya manimbawt akong balhibo pag makahinumdum ko ato nga damgo. And it was one of the things that made me decide, usa sa mga butang, nga nakadesisyon ko nga di ko ganahan mo ato si hell. Munang musalig og mutuo ko ang kakang Ginoong Hesus. Usa lang. Dili to siya mao ang rason. Usa lang sa mga rason. But we share this and we tell this and we teach this to you now that hell is real. Tinuod siya. Ug nakahinumdum ta sa miagi nga pagwali, ang hell is a place nga diin mag-highlight nga ang ato ang Dios maayo. Kay nga naman, He is a judge, and a good judge punishes those who are guilty. Bag-o lang, nakagawas tong nadeklarar nga rapist, child rapist, Mayor Sanchez. Ambot og nipadayon ba siya og gawas? Apan na ingnan naman to siya nga usag yun siya ka rapist, unya lifetime ang iyang pagkapriso. Unya naay usa ka huwis nga miingon nga pwede na siya pagawson. Unsa may atong panlantaw ni adtong huwisa? Way pulos, di kabalo, way hustisya ni ining lugara. So mo nang God has to punish sin. Hell must exist so that it will highlight that God is just. He is a good judge. Unya og moingon tag, God is good
all the time. Apil di ay na anghel ni ana. Sa kadtong mga gatuo kang Ginoong Hesus, kung moingon ta God is good, we talk about His mercy, ang ihang kaluoy, ihang grasya, nga ato ang nabatian, ang ato ang pagpasaylo sa atong mga sala. God is good. Apan nung moadto ko dito sa gawas, unya moingon ko sa tanang mga tao, God is good. Unya ang usa ka tawo nga dili motuos ni Ginoong Hesus, moingon og all the time. Iya actually gitunglo ang iyang kaugalingon kay God is a good judge. Ang kanang tawhana nga dautan, he must be punished. So you better be careful when ang praise and worship leader would say, God is good. Dapat magduha-duha tag-ingon all the time. Dapat sigurado ang imuhang kaluwasan before you would say all the time. Kay basig gitunglo nimo imong kaugalingon didto sa hell. God is good. Murag diri ra may naningog. Gahuna-una do ditong dapita, maayo na siya. Maguna-una ta ana. Because God is good. He must punish in order to highlight ang iyang judgment. Ato ning himnungduman. Ang ebanghelyo ni Jesus maoy basihan sa umaabot nga pagbahinay. Or better, ang imuhang paggiunsa nimo ang ebanghelyo ni Jesus. How you treat the gospel of the Lord Jesus Christ maoy basihan sa umaabot nga pagbahinay. Kung ang gospel ni Ginoong Jesus sa imuhang pagkadungog, nahimo gayong tinuod sa imong kinabuhi. Imuhang gisalikway ang imuhang kaugalingon, ang imuhang mga sala. Imong gisalikway sama sa kadtong nakakita og pearl, precious pearl og precious treasure. And then you all of your life sa tibuok, ang imong tibuok kinabuhi, imong gihatag, gitugyan kang Ginoong Hesus. Mauna siya'y basihan nga ikaw mapilian og ibutang didto sa maayong sudlanan. The problem is, imong nadunggan, apan sa utok lang nimo gisulod, wala gayud ni resulta sa kausaban sa imong kinabuhi. Magbantay ka. Kay basin og apil ka adtong isda nga galangoy-langoy, huna-una nimo nga, okay na ko. Kay nakadungog ko sa ebanghelyo ni Jesus, unya pag-abot di ay sa pagbahinay, ingon di ay ang mga anghel, ug niingon ang Dios nga, uy, daot man eh. Butiti man eh. We need to be careful of that. Ug maupod ni ang giklaro ni Ginoong Hesus. Kay nganuman, pagkahuman ni ini, nangutana man si Jesus sa bersikulo 51. Ang pangutana niya sa iyang disipulo, gamay ra ni sila ni ining panahona, nangutana siya, nakasabot ba kamo ni ining tanan? Na ato ang hinumduman dinhi nga ang kining pulong nga nakasabot kay dili lang ni kasabot sa ulo. Kanang murabag mo take ka og exam, grabe imuhang memorize ron pero inigkahuman sa exam, limtan na dayon. Now, this is not the kind of sabot nga giingon ni Jesus, but this is the kind of nga kasabutan nga diin sa imong tibuok kinabuhi, mausob ang imong kinabuhi. Nangutana si Jesus, nakasabot ba kamo niini? Ang tubag sa iyahang disipulo. Dusi ra sila niini. Oo, nakasabot mi. Atong hinumduman nga apil si Judas niingon og oo niini. Usahay pod og pangutan-on ta mo niini. Nakasabot ba mo pasumbingay ni Jesus? Mayok si Judas kay nitubag. Oo. But remember, basin sabot sa utok, walay resulta sa kinabuhi. But Jesus is talking here,
Kasabot ba mo nitubag ang disipulo? Oo. Naay dayoy gisumpay si Jesus nga murag unsa man ni? Murag lisod man sabton. Murag dili man connect sa iyahang pasumbingay nga gisulti. Ingon si Jesus, bersikulo 52, ug siya miingon kanila, busa ang matag usa ka eskriba nga gikatudluan mahitungod sa gingharian sa langit. Taysa. Di ba ga istorya man ta og kining isda? Unya ang imong giistoryahan mga disipulo, usa didto kay tax collector, usa didto mangingisda, usa didto duha sila mangingisda, ang uban didto wala may eskriba. Niingon ang mga disipulo, di ba Lord, kanang mga eskriba kato man ang imong kontra. Mga eskriba, parisiyo, ug magtutudlo sa balaod. Di ba mao man na imong mortal enemy? Lord, gitawag lagi mi nimog eskriba. Ato aning tan-awon, kining mga eskriba, usa kini ka propesyon sa mga tawo nga mieskwela didto sa Jerusalem sa templo. Ilabi na niining panahon nga under ni Gamaliel. Mueskwela sila murag ikaw gaskwela og college, gaskwela kag engineering, pag graduate nimo gitawag na kag engineer, doktor, or unsa ba na diha, no? Naa kay title, eskriba, unya pwede na dayon ka mutudlo sa balaod ni Moises. Kay graduate naman ka. Pwede na dayon ka mubuhat og building, pwede na dayon ka muhatag og resita kay ning graduate naman ka. That is the work of a scribe. Yun si Jesus. Ang mga disciples, those who are following the Lord Jesus Christ, kay maumao sa usa ka eskriba. Pero wala sila ga-eskwela dito eskwelahan sa Jerusalem. Nga under kang Gamaliel, ga-eskwela sila under sa King of Kings, the Lord of Lords, the Alpha and the Omega, Jesus Christ. Mao'y ilahang teacher. Now, niingon si Jesus, kamo nga mga eskriba, or gitagaan kamo og katungod nga diin mutudlo sa gingharian sa Dios, gingharian sa langit, eskriba usab kamo, mutudlo kamo. Karon eskriba nga gikatudloan mahitungod sa gingharian sa langit. A scribe, a disciple at the same time. Ikaw na ug ako ang gatuo kang Ginoong Hesus, disipulo ni Ginoong Hesus. We have the work of a scribe. Niingon si Jesus sa disipulo, mga eskriba kamo, mga disipulo nga gitudluan sa gingharian sa langit. Unsa man karon, gisumpay ni Ginoong Hesus, sama sa usa ka pangulo sa panimalay nga magakuha sa butang bag-o ug karaan gikan sa iyang tinigom nga mga bahandi. So kini kunong mga eskriba nga gikatudluan mga may tungod sa gingharian sa langit, mahisama sa usa ka pangulo sa panimalay. Unsa nga kamo, sama kamo sa pangulo sa panimalay. Kauna-una pud ko og unsa magyoy pasabot niini. Nakahinumdum ko sa akong papa. Kay ako ang papa, grabe gyud to ka hospitable ang akong papa. Kung mobisita ka sa amuang balay ni adtong panahon nga buhi pa siya, magkirig-kirig gyud na sa unsay iserbisyo sa imuha. Murag naa man gyud ta siguro ana nga Pinoy no nga ug naay mo bisita sa balay makapangutang tag-ahat didto silingan para ipalit lang og manok nga unsa ni kanang litson manok. Magkarag-karag ang akong amahan ug unsa toy naas rep nga karaan or bag-o iyang ihatag ug iyang ipakaon. Giuhaw ka na ay tubig na pagyoy coke na pagyoy juice. Inom ingon ana ang akong papa, pangulo sa panimalay. Pero di na mo pwede makaadto sa amoa kay wala naman ang akong papa. Unya layo po tong kabasalan. 8 ka oras po mo biyahe mo adto dito. But this is the kind of perspective that is here. Ingon si Jesus, mura kamo pangulo sa panimalay nga nagagikan sa inyuhang panimalay
ang tanang mga maayo sa kalibutan, karaan man o bag-o. Unsa maning mga karaan nga maayo, kaning mga karaan nga pagtudlo nga kabalo na daan ang mga Hudiyo, ang pagpasaylo sa sala, ang unsa ni ang pagkinabuhi nga gasunod sa balaod, righteousness, kini maayo kini nga pwede na ninyo itudlo. And then the new things, especially ang pagtudlo ni Ginoong Hesus, ang kinabuhi ni Ginoong Hesus, ang kamatayon ni Ginoong Hesus. In other words, this is the sharing of the gospel nga kadtong mga tinudloan ni Hesus nahimong hanas or kahibalo na. Unya kinsa kadtong mga gakinahanglan niining kalibutana. Whether it's a physical nga mga panginahanglanon, a spiritual nga panginahanglanon, a relationship nga mga panginahanglanon, matubag ka na o mabusog ka na, pinaagi sa Ebanghelyo ni Ginoong Hesus. Ikaw nga gasunod ni Ginoong Hesus, sama ikaw sa Pangulo sa Panimalay, nga kabalo ka, ug unsay imong iserbisyo sa lain-lain nga panginahanglanon sa kadtong imuhang istoryahan sa pulong sa Dios. Na didto sa amo ang balay ug mobisita unya mo, kay didto sa kabasalan hilabihan mangyud kalami ang kining crabs namo didto, no, ug kanang mga shrimp nga gabi tambok gyud kayo, lami kay na didto. So kung mobisita mo sa balay, unya, kabalo ang akong papa nga moabot mo sunod semana, kabalo gyud na siya nga maog gyud ni akong ihatag sa inyo ha. Kabalo gyud na siya nga ang katong Bisaya nga manok nga naay sabaw nga giluto sa akong auntie nga gapuyo sab sa amoa. Maog gyud toy pinaka the best para sa imuha. Maog gyud na iyang ihatag sa imuha. In other words, for people who have followed the Lord Jesus Christ, nakasabot sa gospel of the Lord Jesus Christ, kabalo siya nga tanang panginahanglanon sa kalibutan, ang katubagan ni ana, ang gospel of the Lord Jesus Christ. Pwede na siya tuyok-tuyok kung unsay imong panginahanglanon nga matubag pinaagi sa gospel of the Lord Jesus Christ. Muduol ang usa ka tawo nimo moingon nga, Brad, sis, ga problema ko kay lisod bayran ang akong utang. Ang tinuod or ang kabalo sa gospel of the Lord Jesus Christ, ang ending ana, mudawat kang Ginoong Hesus. Naay muduol nimo ang problema kay gaaway sa bana, ang ending ni dawat kang Ginoong Hesus. You know how to maneuver the gospel because it's in you. You know it a lot. Gitudluan kas balaang spiritu. In whatever instance, makashare ka sa gospel of the Lord Jesus Christ. Mao ni gusto ipasabot ni Ginoong Hesus sa kadtong nakasabot ug nabatian ang tinuod nga gospel ni Ginoong Hesus. Atong hinumduman kini, ang pagkahanas ganina ang pagdawat sa ebanghelyo mo'y imuhang ilanan sa umaabot nga pagbinahinay. Ang pagkahanas sa ebanghelyo ni Ginoong Hesus kay usa ka timailhan sa tinuod gayud nga disipulo ni Hesus. Are you a follower of the Lord Jesus Christ? Tinuod bagayud ka nga disipulo sumusunod ni Ginoong Hesus. Ug moduol unya nimo si Pastor Ruben inig kahuman niini. Basin og naka-idea si Pastor Ruben karon. Ug mangutana siya, unsa man ang gospel of the Lord Jesus Christ? Imuha ka ng masaysay? Kung dili, usar ba siya katimailhan nga tinuod gayud ka nga disipulo ni Ginoong Hesus? One of the things that we want here sa church is that every one of us will know what is the gospel and will be able to share ug unsa ang gospel. And I pray, mga wider group leaders who are here, kini ang gospel ni Ginoong Hesus
dili na gyud unta ni kanang alien sa inyo ha. If we would ask you what is the gospel, you could teach us, or you can say to us in 5 to 10 minutes the gospel. Mao kini, mao kini, mao kani. And you are to teach that to your wider groups. Kay ug dili gani ta kabalo sa gospel, basin usata sa mga daot nga isda nga ilabog unya ni Jesus didto sa kawanangan. Our understanding ato ang pagkahibalo, pagtudlo sa gospel kay usa ka timailhan nga tinuod gayud ka nga disipulo ni Ginoong Hesus. And I pray that starting from now, when you go home, himuon nimo ning nga assignment. Or muduol ka sa mga tawo nga kahibalo. You teach me unsa man ang gospel. Kay usahay ra ba unsa nang gospel? Good news. Unsa nang gospel? Matthew, Mark, Luke, John? It's more than that. Gospel, the Lord Jesus Christ, ang iyang mga ginatudlo, ang iyang kinabuhi. And let that be, no? Kung naa pa lang ko'y extra 1 to 2 hours, tudluan pagayod, no? Ug unsa gyud ning gospel, but let that be your lifetime assignment to get to know more of the gospel of the Lord Jesus Christ. And one day, when Christ will come, my prayer is that all of us who are here, apilon ni Jesus didto sa maayo nga sudlanan, ug way malain kanato nga naa didto sa lugar nga adunay pagkagot sa ngipon ug adunay pagpanghilak. That is my prayer for us all, and I pray nga maupod na ang imuhang pag-ampo sa imuha ug sa imuhang pamilya. Manindog tang tanan, and let us close this time in prayer. Salamat o Dios sa imuhang pulong karong kahaponon nga diin gatudlo kanamo, naga-remind kanamo ug sa kadtong mga nahadlok o Dios. Salamat gihapon ni anak kay kabalumi nga pinaagi ni ining kahadlok nga naa sa ilang kasing-kasing, ilahang malantaw, ma-evaluate ang ilahang relasyon diha kang Ginoong Hesus. I pray, O Father, that we would truly be a people nga naga-recognize sa imong pagkamaayo, sa imong grasya, sa imong kaluoy, sa imong pagpasaylo sa among sala. Apil ni ana, Lord, ang imuhang hustisya, nga ikaw ang maayo nga huwes, nga muhusga gayod sa mga dautan niining kalibutan. Na I pray, O Lord, nga kini amuang mahinumduman, amuang mabutang sa among kasing-kasing ug huna-huna. And we will be able to evaluate our faith in the Lord Jesus Christ, if it is real or if it is just a fake kind of faith. Tabangi ang matag usa o Dios ug ang imuhang balang espiritu magalihok niining lugar nga diin imuhang sultihan ang among matag usa ka kasing-kasing. I-remind mi nimo o Dios sa imuhang ebanghelyo nga kami mahimong makahibalo ug mausob ang amuang kinabuhi ug mahimo kaming hanas sa pag-istorya ug pagtudlo sa imong ebanghelyo nga diin kumpleto kini. Dili kami mahadlok nga muwali nga adunay impyerno o Dios nga ginaatubang sa mga tawo nga dili motuo kang Ginoong Hesus. Ug pinaagi niini o Dios, daghang mga tawo nga tinuod gayud motuo kang Ginoong Hesus, murepent sa ilahang mga sala ug mosunod kang Ginoong Hesus sa tibuok nilang kinabuhi. Salamat kayo niining tanan ug kanimo ang dungog ug himaya. Kaya ngayon ka mudawat niining tanan. Sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Pwede na kita manglingkod.